Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw sa tanan. Dali ra kayo ang panahon. Walang nato nahibaw-an. 4 days to go. Pasko na. So dali ra kayo ang oras. And pasalamat ta sa Ginoo the whole year sa iyang pag-sustain nato, sa iyang grasya ug kaluoy ug pabor sa matag usa nato kinabuhi. And nini nga orasa, padayon ta nga magatuon sa pulong sa Ginoo aron ang ato ang matag usa kinabuhi kanunay ma-feed sa iyang nga mensahe aron kita padayon nga motubo ug mahamtong diha sa ato nga pagtuo. Now nini nga adlaw ato ang passage nga makita diha sa unang Juan kapitulo 3 versikulo 18. Balikon nako unang Juan or 1 John chapter 3 verse 18. Kung doon na mo yung mga Biblia, pwede ninyong pag-ablihan. And ako lang ang magbasa. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Mga anak, kinahanglan nga mahigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundi pinaagi sa buhat o sa kamatuoran.
Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga mensahe, magapo ta. Ginoo, sa kanunay kami mapasalamaton sa imuha nga gugma, sa imuha nga pagka matinud-anon sa mata ko sa kinabuhi. Salamat nining adlaw padayon kami dunay higayon sa pagapaminaw upang pamalandong sa imong pulong tuguti. Ikaw balang Espiritu Santo nga may magapanglihok sa mata ko sa namo, ibol mi nga makasabot and amo nga ma-apply sa mata ko sa kinabuhi. Ikaw among tugyanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Now padayon ta. Karon nga month, so kanunay natong nahibaw-an ang Pasko, what Pasko, unsa man mahitungod ang Pasko. So ato na nadunggan sa nagkalain nga mga pastors nga mahitungod sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. And kana like kanunay na natong nadunggan. And ang ato nga paghisgutan karon is mahitungod sa character ni Jesus Christ nga iyang gishow or ni God sa iyang pagpadala sa iyang anak diri sa kalibutan. And atong paghisgutan karon is kining gibuo siya sa usa kining gugma or love. And ang ato ang tema karon is showing love that feels real. So ang pagpakita sa gugma nga like kana bitang masinati nimo nga tinuod ni ug mao nato ang paghisgutan. Kini nga passage nag-encourage ang writer nini nga mao si John ngadto sa mga magtotoo sa pagpakita sa gugma sa usag-usa. Tungod kay kung unsa si Ginoong Hesus nagpakita sa iyang gugma ngadto kanila og bisan sa matagusan nato karon. Now, usa ka pangutanan sa matagusan nato para nato unsaon man nato pagpakita sa tinuod nga gugma o unsaon man nato pagpasinati ngadto sa atong isigkatawo nga kana nga gugma nga atong show ngadto sa ilaha is tinuod, genuine. And sa ato nga human mind doon na tayo nagkalanlain nga mga standard nga mauni ang tinuod nga gugma or nabaka tay same nga standard nga mauni ang tinuod nga gugma. But nini nga mga orasa is tanaw na to ang Bible. Kung unsa ang gisulti sa Bible, unsa ang tinuod nga gugma. O kini nga gugma is ato ning gi-reflect gikan ni Ginoong Hesukristo. Now atong makita sa ato ang mensahe, sa ato ang bersikulo 18, una natong makita diha unsa ang tinuod nga gugma o unsaon pagpakita sa tinuod nga gugma. Sa versikulo 18 18 atong makita diha there's an act of service. Atong basahon. Kinahanglan nga mahigugma kita dili lamang pinaagi sa pulong o sulti kundi pinaagi sa maayong buhat. Now, una nga pagpamatuod or una nga indication sa tinuod nga pagpakita sa gugma is naay action. Naay maayong buhat nga butang sa mao nga paghigugma. Kini nga gugma is dili lang taman kay sa mga pulong lamang. Dili lang taman sa mga like nindot kaayo nga mga mensahe nga migula sa baba, like mga daw makapa lumay or daw makapalumoy sa imuha nga ato nga kasing-kasing. But kini nga gugma nga gisulti sa Biblia is dani kauban nga action, dunay kauban nga buhat, dili lang kay sa mga pulong lang. And nagpakita ni siya sa gugma nga diin nagikan sa Ginoo. O kini nga gugma nga gikan sa Ginoo nga iyang nga gi-extend sa matag usa nga ganahan pod ang Ginoo nga extend sa atoa nga mga kauban nga igsuon diha ni Ginoong Hesukristo. Now kini nga gugma nga gisulti sa mao nga mensahe is dunay ang concept nini nga maong gugma atong makita is mahitungod sa selfless mindset. Like, kabalo na ta sa atong matag usa kaugalingon. Like kung ato nga imagine o evaluate nato ang maong mensahe karon, unsa man nga gugma nga ato nga gipakita
Una og labaw sa tanan ngadto sa Ginoo ug sa atong isigataw. Selfless or selfish? Naranan duha. And kita mismo sa atong kagalingon kabaluta asa anang duha ang ato ang gisyo o ato ang gipakita ngadto sa atong isigataw. Nahimo ba ta nga like naglantaw lang sa ato ang kaugalingon or nahimo ba ta nga dunay concern sa atong uban sa atong isigataw? In kini nga mao nga gugma nga atong makita sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga nahimo siyang selfless. Like wala si Ginoong Hesus nagunahuna sa iyang kaugalingon lamang. But kita nga mga tao gihunahuna usab sa Ginoo. O kana tungod sa iyang tinud-anay nga paghigugma sa matag usa nato. And kana nga gugma ang ganahan usab sa Ginoo nga atong isyu sa usag-usa, ipakita sa usag-usa. And another concept ani nga maong gugma like sacrificial efforts. And again, ato gihapon makita sa example sa gibuhat ni Ginoong Hesus, sacrificial. Matag usa nato nahimo batang sacrificial sa ato ang labaw sa tanan, ang ato ang pagkakristohanon, ang atong pag-alagad sa Ginoo. Nagsakripisyo ba ta sa ato ang kinabuhi para sa Ginoo? Tungod kay ning ingon ta nga gihigugma na to ang Ginoo, I love you Lord. And ang pangutana, nahimo ba ta nga kabalo ning sakripisyo sa ato ang kinabuhi ngadto sa Ginoo sa nagkanlain nga mga aspeto sa atong oras, kung unsa man ang naa nato, ato ba nang gikalipay nga gisakripisyo para sa Ginoo? And kana nga concept nga gitudlo sa mensahe sa Ginoo nga atong makita sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga may gitudlo usab sa matag usa nato. And kining pagpakita og act of service, pag-demonstrate sa genuine nga gugma is dili by season. Dili lang kung gusto nimo or by feelings, or kung feeling nimo higugmaon nimo sila tinud-anay, like depende nimo kung kanus ka gusto, kanus ka ganahan, depende kung mood nimo nga higugmaon sila, mood nimo nga mo naka-effort bahaton sila, dili ingon na ang gitudlo sa pulong sa Ginoo. But in every opportunities atong i-show ang gugma o naglabaw sa tanan ngadto sa Ginoo o ngadto sa atong isigkatawo. Again, in every opportunities atong i-show ang genuine nga gugma, ug ang first nga indication nga atong nakita na ay act of service. Ikaduha nga atong makita unsaon pagpakita o unsaon pagpa-feel sa tinuod nga gugma or indication sa genuine nga gugma. Sa versikulo 18 gyapon, it requires faithfulness. Kini na ay dapat pagka matinud-anon. In Hebrew, ang word nga faithfulness emuna, and sa Greek pistis. Dili ni siya kanang bad word sa, which means loyalty, reliability, commitment, or consistency even in times of trials. Now, sa maong nga pagpakita or sa maong nga tinuod nga paghigugma nga atong makita sa ikaduha natong punto nga nagkinahanglang og pagkamatinud-anon, nga diin kana nga pagkamatinud-anon nga mahimo nga dunay loyalty. Like first and foremost, ato ang relasyon sa Ginoo. Nahimo batang loyal ngadto sa atong buhi nga Dios? Or naay something else ta nga gi-priority kaysa sa Ginoo? Like mingon, pastor, kanunay naman mi nakadungog ana, balik-balik na namong nadunggan nga like kinahanglan nga doon na may loyalty ngadto sa Ginoo or na kinahanglan siya unahon. Yes, matagusan na to kanunay na nakadungog. Like kumbaga murag balik-balik na sa ato ang dalunggan. But ang pangutana,
na-apply ba sa atong matag usa kinabuhi? Ang pangutana, nabutang ba nato sa ato ang dili nga pagkinabuhi ang maong mensahe nga kanunay natong nadungog? Mo na usa ka pangutana nga kanunay nato nga pamalandungan sa atong matag usa kinabuhi. Ug ang ikaduha nga atong makita nga under sa faithfulness, reliability. Nahimo ba kang kasaligan? Nahimo ba kong kasaligan? Nahimo ba tang kasaligan? Sa ato ang relasyon diha sa Ginoo, sa atong relasyon ngadto sa isig katawo. Masaligan ba ta? Hindi katulo natong makita, commitment. Kumusta man ang ato ang commitment sa atong pag-alagad sa Ginoo? Nahimo pa batang matinud-anon? Like kung atong hinumduman sa mga panahon nga naghimo tag commitment sa ato nga pagsunod sa Ginoo, Lord, lagaran ti ka nga matinud-anon. No turning back. I will serve you. Kumusta to nga mga panahon nga nanaad ta sa Ginoo? Ug hangtod karon, kumusta? Nagpabilin pa ba nga matinud-anon ang atong commitment ngadto niya? Unsa man ang gihimo nato nga commitment ngadto sa Ginoo? Nahimo pa ba ta nga tinud-anay? Or even sa ato ang isig katawo, relasyon sa usag-usa, relasyon sa bana o asawa, anak, managsuon, or anak ngadto sa ginikanan, kumusta ang paghigugmaay? Kumusta ang commitment, ang mga responsibilities? Nahimo pa ba nga responsible ang matag usa? O gana, mga butang nga pamlandungan sa itong matag usa kinabuhi? Or lain na itong makita, under sa faithfulness, consistency, even in times of trials. Usahay, lisod kayo nga ipadayon, lisod kayo nga ilahutay kung naata panahon sa kasakitan. Lisod kayo mo sulti og thank you Lord kung naata sa mga bati nga sitwasyon. Usahay ingon ana, pato akong nagsulti nga ang tanan. But sa pagpakita sa tinuod nga paghigugma base sa pulong sa Ginoo nga mahimong matinud-anon, sa ato ang pagpakita sa tinuod nga gugma ngadto sa Ginoo nga bisan sa nagkanlain nga mga sitwasyon nga atong naagian, sa nagkanlain nga mga panghitabo nga atong na-experience sa kinabuhi, nagkanlain nga level sa mga problema, ang pulong sa Ginoo nagdasig nato kung kita tinud-anay nga nahigugma sa Ginoo, dili ta mo give up, mulahutay ta, mupadayon ta, natay pagkamalahutayon tungod kay kana, tungod do natay genuine nga paghigugma sa Ginoo. And also sa ato ang isig katawo, sa matag usa nato, sa ato ang mga igsuon sa pagtuo, nga diin atong tabangan ang usag-usa nga like mo padayon, like dili ta mahimo nga stumbling block sa atong isig katawo, dili ta mahimo nga hinungdan nga ang atong isig katawo maluya, ma-discourage nga mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo, kun dili matagusa nato mahimo nga blessing, mahimong kahayag, mahimo nga maghatag og nindot nga direction sa usag-usa diha sa pagpadayon sa pagkinabuhi, sa pagpakita sa tinuod nga gugma ngadto kang Ginoong Hesus. Ang maong mensahe nga ato ang nabati karon is kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ang karakter ni Ginoong Hesus, luyo sa iya nga pagpadala dinhi sa iyang bugtong anak sa kalibutan aron pagluwas sa daghan nga mga tawo, is kana behind ana nga karakter nga gipakita sa Ginoo is ang iyang
genuine nga paghigugma, ang tinud-anay nga paghigugma sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 3, ako lang basahon sa makaliyot, nagingon, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao, ug bisan sa mga anghel. Mingon si Apostol Paul nini. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako makabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko ang bisan ipanghatag pa ang tanan nga aniya kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. But pasabot ang tanang butang meaningless without sa tinuod nga paghigugma. Without sa gugma, walay kapuslanan ang tanan. Mao na matag-usa nato atong i-prioritize or atong i-cultivate ang tinuod nga paghigugma, unag labaw sa tanan ngadto sa Ginoo o sa ato ang isig katawo. Ang Dios magpanalangin sa matag usa. Tungido ko atong ulo. Lord, dalaygong ka Ginoo nini nga orasa. Salamat sa imong mensahe nga nagtudlo ka namo. Naghatag ka namo og direction. Ang imong mensahe nga diin mao'y pamuhat sa matag usa namo kinabuhi. Lord, salamat kayo. Behind sa imong nga gibuhat, behind sa imong nga pagpadala sa imong bugtong anak dinhi sa kalibutan, nga din among makita ang maong kinaiya nga imong gipakita, ang tinuod nga paghigugma. Salamat kay Lord. Salamat kayo sa imong gugma nga imong gi-extend sa matag usa. Tungod sa imong gugma kami nahimong pinasaylo. Tungod sa imong gugma kami nakabaton og paglaom. Tungod sa imong gugma kami nahimo nga gawasnon. Tungod sa imong gugma kami dunay kasiguraduhan nga makapuyo sa gingharian sa langit kauban ka. Lord, salamat kayo. Utang namo nimo ang among matag usa kinabuhi. Lord, salamat kayo. Ug himua among makasing-kasing. Himua kami nga sensitibo Ginoo sa pagpakita usab nini ngadto sa among isig katawo. Sama nga ikaw nahigugma sa matag usa kanamo. Lord, tabangi ang matag usa. Matag karon og unya sa matag usa kinabuhi. Lord, salamat. Salamat sa tanan. Takos ka sa mga pagdaig pagpasalamat sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. As well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.